Unsa man ka day, lakilak naman sa kada. Di man di ka gusto bulagan ka, pabadlong ka. Abi niya maglakilakag mo sa inyo mga boys, girls. Los ninyo, girls. Hilas-hilas lang mo. Yes. Nakilak. Murag yugi ang ngayang bayana. Ayun na, lagi-hilak-hilak. Dili na ko sa imo. Bisan pa ni mo sa mo hilak-hilak. Dili na ko sa video ko ganahan sa imo. Ngilngig ba ni mo eh? Ngilo ba ni mo? Bisan pagpila ka luhay may patulo sa kuha ni kong nagig ko ni mo. Sumuna kay ka. Silas lang ang bayana ka. Sa una pa lakagon pa ko ni mo. Karon lakhilak man lagi ka. Awa, igo man. Basta maigo, hilak-hilak na.